mga coffee shop adunay nagkalailang mga tema aron mahimong patok ngadto sa ilang mga customers. Sama na ang nining usa ka kape nga among nadiskubrihan nga may linahi usab nga tema. Kung unsa kini atong sayran pinaagi ni ining report. Siguradong makasuway gayud ka kung unsa ang Wizard o Witch World ning usa ka cafe sa may A. Borromeo Street sa Dakbayan sa Sugbo. Kinigumikan kay ang mga bisita mamahimong musulob ni ining mga costumes nga sama sa usa ka wizard o bakaha usa ka witch. May kunuhay antipara, magic wand, scarf, o kining sinina sa usa ka wizard o witch. Ang disenyo sa maong cafe pinalahi usab gikan sa bungbong ug mga suga nga unique kaayo ang disenyo. Perfect usab kini mga kapuso sa mga mahiligon og picture taking. Muari lang sila because of like the ambience and gana sila mo try sa mong costume and of course mo try po sa mo ang mga drinks. Samtang swak ra sa bulsa ilabi na sa mga estudyante ang ilang mga imnunod nga mapalit sa tag 65 hangtod 185 pesos. Okay lang kay nice kayo ang ambience niya. Ganahan ako mag-study din eh. Namugna sa tag-iya ang maong konsepto sa iyang cafe tungod sa iyang pagkamihiligon sa mga fantasy films. Why not we're thinking about a business na mag-open taog like cafe or something. Atong i-theme is like magical. Uban ni Lian Sinkulan ug Jun Solon, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.